Higala, bay buntag. Naglag ta diri dapita. Nalang ko ingon ani mga Girikanan ba. Dili man tanan. Di man tanan nga mga Girikanan pero kasagaran nga mga Girikanan. Kamo nga mga Girikanan kung magbugna mo og pamilya, ati man na ang iyong pamilya, ayaw biyaay ang iyong mga anak. Dili ba na ero, dili man na hayop ang iyong anak, ngayong biyaan dayon. Tao ba 'yung anak? Nabay na kinabuhi ang iyong anak. Pagkahuman sa gawas ang iyong anak sa iyong tiguangkan. Iyon ay ibilin. Kung dili man ibilin, ilabay. Ayaw pod mga higala, mga Girikanan. Ayaw. Naman kinabuhi imong ng dugo. Mo nang kasagaran sa mga Girikanan karon. Labi na mga bagong tubo nga mga dalaga. Mag-edad pagka-14, sulod na sa mga butang nga ana. Tapos suman kung dili day makaya di ay biyaan ang anak, biyaan ang pamilya, bulag. Ayaw. Ay nabuhata. Kay luoy kayo ang iyong anak. Nawa kabalo kanang anak nimo nga imong gibiyaan karon. Mahimo ni ng presidente sa Pilipinas. O mahimong senador. Unsa diha mga dako nga mga kuan katungdanan sa Pilipinas o mahimong dato. Na karon magmahay na ka nga Girikanan. Muna nga dili po niyo mabasol ang iyong anak nga insultuhon mo. Kaya wala man ninyo giatiman ang iyong anak, ang inyong anak. Muna mahigala kung nisulod ka ng mga butanga, atiman na. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa kagutom, kalisod, kasakit. Atiman na ang iyong anak kay imo ng anak, mga higala. Salamat.